1 week gini siya nag-kuan sir, naglubog siya na, wala na galaw-galaw. Sir, among hakwaton siya. Kay dili naman siya kakuan. Niya, sige na siya diaper. Tulog gali may magkuan na niya. Kung apo niya, wala man diri akong partner ko kay sa hero. Lisod gid guys sir, kay pigado pamidaan. Ang akong kuan lang, ang iyang nagkuan niya, iyang apo niya. Driver sikad lang yan. Pag anak ko gamay, duha pag among anak. Lisod gid kaayo sir, ang gis hinay lagi ro na ang kuan pasahero tungod sa pandemic. Ngahing anak. Bigado gyud sir. Diri lang ipahigda lang siya. Tapos ang magkuan na mig planggana diri sa ilalom niya, tsampuhan tapos ang iyang diri lawas iyang amo lang kuanan og tawil. Kay dili naman jud siya magkuan. Lisod gyud kaayo sir. Til Elmer katulpo sunta matagaan akong lula o wheelchair kay dako kayong tabang niya parang mainitan iyang likod. Tapos makalanghap siya og kuan hangin sa gawas. Unta sir, maluoy ka sir, matagaan ta si Nanay Rosa. Nay, nay. Nay. Oh, pagkatag nay. Oh. Nay, Dira. alalay mo nga pupuan, no? Nay, oh, imong wheelchair na yo. Nawa. Oh. Among mapasalamat sa kay Idol Katulpos nga salamat dito nga nako sa iya nga gitagana akong lula sa wheelchair pati na sa mga taga-brigadahan nga nagtabang sa mua. Kami nalipay po nga gitagana nga nakakadton dito si Idol Salamat din siya na. Nay. Kamay nga. Ako pa man matabangan nyo sa Ako, kumatabangan ninyo. Kaluyan sa Ginoo. God bless. God bless. Salamat sa mga prayers. Salamat sa mga prayers. Nay, oh. Amping. God bless. Ama ng brigada, Elmer Katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya't mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan Jensen! Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan Jensen!